Fight sa ning spot dili. Lah. Si Mr. Lim mana oh. Sa may gibuhat niya tira abay. Op, Anong sayo makain na sa diraa? Unsa na pud kanayang tirada? Hala namlastar sa lamisa. Ayaw ignag mga asay na pud ni. Mga asay pero time pa. Wa may okasyon dira abay. Hala. Unsa man yang gipanggawas? Plato, kutsara, platito. Kumplito gamit bay. Nangandam ka ha? Ay, tinantingalin ako ni Adtuon kay bisang unsaon di migapon ko ani agdahon. Tay! Tong order din ako tay nga anli. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Hi, ka-peaceful ba mo kaon nga ako ra isa oy dili kailangan magdali ba. Feel mo na to dapat social ta. Rice. Lami yung sabaw ba? Anli ba? Oh shit! The best! Heaven! Yati ting paniudto naman bay naram gyapon si Mr. Lim dira ah. Murag naglami yun na sa dira ba? Naadyo tingali okasyon ba? Ay, dabi sige yung balik-balik diri ba magkaon pang paniudto na pud ni. Imposible magpundo na siya sa isa ka lugar nga way handa. Wala mo ginay kwarta gud. Sa kay pangkaon ng tawhana. Sulo-sulo day ka ha. Adtoon be. Best. Best talaga. May sabaw oh. Pre! Nani abot na tubig isa. Oy pre, Pre! sa may tuyo nimo. Tika may naglami mong kaon dira ba? Oh, ay ingag mangayo ka. Ginjay ka ba no? Ay ingag mangayo ka. Kabalon, hindi ka mga tagre, mangumusta lang kayo ko sa mga ano, tirada. Kung kaon lang, gusto lang ako mukaon nga peaceful ba ako ra isa. Wala so na pasensya pag na-disturbo ti ka pre ha. Gani ara mo nakitaan pa buntag antud udto. Nagpundo ra man gud ka diri ah. Halangan kay namang ko'y kwarta. Lami man magsikaon nga nay kwarta. Times up pre sa nang ipang sudan din nimo dira pre, maglamay jud kain kaon nimo pre ba. Lami kayo magkaon pre samot na kanang ikaw ra isa ba. Kita ka na ako mga gipang kaon. Tinapa, Tinapa, bahaw. bahaw the best. Okay ni. Okay ni. Sa maning nga sabaw pre. Katugod na tong ginakuan nga anli ko. Tong piborito tong anli ba? Anli nga. Tuba akong gisabaw. Mas gawa. Gibaw talaga ro makita na ako gibahog. Gibahog. Mura naman Kung sila nagapares og kape plus bahaw, Milo plus bahaw, gatas plus bahaw, tuba plus bahaw. Di na mo tirada pre. Tara, di ka makaon. Ako ra kay bulit man ko. Ay pangayo dira ah. Ano bang adto ka diri aba? Kana natingala ra man ko pre kay buntag hantud udto. Sige ra magkakaon diri ah nya. Wa puy kanang okasyon diri ah nya. Murgulam kay kwarta. Kanang kadudahan ba? Thou shall not kumpiyansa ko pre. Ay kumpiyansa sa imong kumpare ba non sa di ka eh. Oy kanang wala man pre kanang utana lang ko ba.
Mo gani no. Mga tana ka kung asa ko gikag kwarta. Ani akong tirada pre. Kani ako mga gipanggasto dre daw grabe ni sa akong sugal. Daog sa sugal? Sugal mo na kung kuan karon tirada. Bisig pwede ta mo abay da pre kanang unsang klaseng sugal pre. Grabe murag. Gusto jud ka makaibalo ba? Pangkuan-kuan lang gud pre, pambalabala lang sa adlaw-adlaw pre ba. Ani na lang sugalay ta. O para makuan pud akong swerte ba, og swerte ba ko dili ana lang. Oh, ale sugalay ta. Kanang unsang klaseng sugal kanang pilahay man. Grabe bro, mugiro bro mo nga na kwarta ba? Sige na lang pre, baguhan pa man ka. Magsugal ta 50 lang. 50 lang. 50 lang. Dali ra kayo ni nga sugal pre. Ikaw ra kung kalaban na ni waylain. Pustahanay ta pre kanay mong itlog. Pagkaugma di na pantay. Dili pantay? Di na pantay. Imposible itlog na ako ni. Ako may naswituan ni. Sige. Suwal ta. O 50. 50. Tanaw na to ugma ha. O sige. Pero dili ta mo kuan nga kita ran duha. Kay abi pero makaingon tag bias ba? O bitaw no. Nakoy kaila pre nga mo kapaana para may balaan jud niya kung di ba pantay. Kapao niya pre. Oo kay para abi pala nimo mga atik ta. Di maka na bias na. Dili na bias oy. Sige, pakapa ko ni aron maswito tag pantay ba niyong dili o madaog ko. Willing ka ugma ha 50. O sige. Sure ka sige puson sa nako ni kay basig di ka mukaon. Di na ako kaon. Oh ayan na. Okay na ako. Ipuson sa nako ni kitar ta ugma. Kita na tawag ma. Sige, tanaw sa na po na akong itlog daan. Grabe dugaya buto mga tawhana. Uy, excited na kayo kung makabalo ba? Pantay ba niya akong itlog o dili? Daog na gikuha ni bay. Ay, tara na. Na diri sa. Oh. Ka sa ready na ka? O, andam na ko. Hi. Moni akong kauban, mo na akong gisingon sa imo nga mo ni ang mukapa sa imo. Expert na eh. Expert na had gyud ang mukapa. Kaya mo ka sa akong itlog? Eh, kuha na kayo, pakita yung movement sa pagkapa. Oh, bala dyan na niya. Oh, i-check na niya kung pantay ba o Check dili. na. Murag duda dyan ko aning tawhanan ni ba. Pero sige lang. Daog lagi ko ani. Sure man ko ni, itlog mo na ko ni. Kapa mo na ko ni gabigi. Final check na ako ni. Kapila na. Yan, saman. Ready na ka mukapaan eh? Excited gani no? Ikaw, ready na ka? Sige, para maila na ba? Sige, pag-ubo na. Kabaon na ako ni. Traday, nadira ah. Okay na pre? Gina! Sige. Okay. Ay, kini akong gusto. Dabe. Ala. Wow. Ah, grabe giluka na uy. Relax lang gudoy. Ala. Dugay pa na. Hapit na. Bulok na kayo ba? Dali lang, dali enjoy. Oh, nya. Okay na. Okay na? Okay na. Nya, kamusta man mo pagkapa? And fairness, pantay siya. Pantay siya? Pantay. Tika mo, may. Pantay. Nya. Nya, asa man ka? Okay naman kaya. Okay na. I just wanna go home na. Ah, mauli na ka? Yeah. Okay na, satisfied na? Satisfied. Sige. Yati. Pildi ko da. Oh, nya, pili ka. Nya ako sugal, grabe. Ano, Spinta bitaw to, no? pantay itlog mo na ako ni. Grabe, gichik yun mo na gabi, no? Check na ako Sure ni bull ba? gabi. Unya, saan yung pagkakwarta ato, pre? Nga napildi man tika. Ngunani, pre. Kimi kay. Sugot yun ba? Kinsay sige panit citron, uy. Say tuyo. Ay! Nara ko istorya ni mo. Di, nara ko istorya. Kadali lang kayo. Say tuyo. Kuan ba? Kaning, di ba gusto ka makapaog itlog? Really? Exactly. Nakay 500 dira. Naaway. Nakoy kaila ba? Nya. Magpakapa sa siyang itlog. Tinuot. Oh, yang ipahikap sa imo ba kung pantay ba or dili. Kalami ana, oy, sige daw. 500 lang. Una 500. Bibi. Ay, wait lang. Legit. Ingnon ba kag dili legit no? Sige daw, Ambis ang 500 daan. Bani ko. Sabay ta. Sige Ba na to, daw. naroon dito ah. Dan action daw kapabi ka pa daw eh. Tara sabay ta. Tara. 500 gatag si mo nya sa ako si Quintara. Unsa pa pre ngunahan ra business ba? Unsa day ka? Baway balato dia, pre. Uy, gida na kay si Quinta mangayo pa jud kag balato. Nya, unsa man? Pasin ako. Kay mangita na po ko kasugal lain. Kansihan ako ano akong itlog na sakripisyo.